Atong ablihan ang atong mga Biblia sa Mark chapter 10. Mark chapter 10 verses 35 to 45. Unya ang atong fokusan ni ini mga igsoon. Ang key verse nani nga mao ang verse 45. So mubarog sa ta. Mark chapter 10 verses 35 to 45 ingon diha. Unya si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo miduol kang Hesus og miingon magtutudlo. Aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Jesus kanila 37 mitubag sila. Kun molingkod ka na unya sa imong trono dito sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo. Ang usa sa tuo ug ang usa sa imong wala. Verse 38. Mingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako gibunyagan? Oo, mitubag sila. Mingon si Jesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan o makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Ang Dios mao ang maghatag ni ining mga dapita ngadto sa gitagan-an ni ini. Verse 41. Sa pagkabati ni ini sa napulo katinun-an, nangasuko sila kang Santiago o kang Juan. Verse 42. Tungod ni ini, gipaduol ni Jesus silang tanan o giingnan. Nasayod kamo nga ang mga namunuan sa mga tawo naghari kanila ug ang mga nangulo nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyo, angay kaninyo. Kun usa kaninyo buot mahimong labing dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. 44. Og ang buot mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya mapaulipon sa tanan. 45. Kay bisan gani ang anak sa tawo wala mianhi aron alagaran kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tawo. Magampo ta. Lord, lain na pud ni nga kahigayunan nga kami makapaminaw sa imong mga pulong. Kahigayunan kini nga wala na angkon sa uban, busa nagpasalamat kami kanimo. And I pray nga ang among mga madungog padayon kini nga mangnarbaho sa among kinabuhi aron nga ang amo nga pagka-bag-o, paglambo ang amo o Dios nga pagpakiglakaw kanimo padayon nga magakalig-on amahan. Nagampo ko Lord nga ang tanan himuon gayud nimo nga mahigugma kanimo og sa imong mga pulong. Salamat nga karong adlaw tagaan mi nimo sa maong kaalam nga gikinahanglan namong makatunan og dili lamang kay dinhera ni kutob kundi amo ning ma-apply sa among Pinoy-anan sa asa mi nimo dadon sa eskwelahan, sa trabahuan or bisan asa. Salamat o Diyos sa imong gugma karon sa matag usa, and salamat nga ang tanan gayon makadawat ni ini. Sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, itang tanan mag-ingon, Amen. Amen. Manglingkod ta mga igsoon. Praise God. So nangutana ko og kini bitang unsay binisayaan ng refuse. Refuse. Pagbalibad man na, no? Unya ang uluhan sa tong pagtuon, refuse to serve. Pagka ang pagdili sa pag-alagad mga igsoon mao nay ato akaron nga iskutan aron nga kabuntagon. So usa ka butang nga gusto na kong pasalamatan sa Dios sa akong kinabuhi og sa mabuhi pagugdugay kining makaalagad pa ta. Kay og mangita ka manakop kag kwarta, wa gyud kay paingnan bisan gani ang gamay mawala pa hinuon. No? Kaingon gyud kag gamay ra ito nawala pa gyud. Ngana bitaw. So ang pinakanindot gyud kinabuhi kanang buhi pa ta og makaalagad pa ta mga igsoon. Kay unsa man nato pag-alagad kung wala na tay mahimo. Munang kana bitang mag-usahay kay mo sige tagtan-og teleserye no, mga drama ba sa TV. Nga
na mga paluoy-luoy sila. Usahay po, kita po magdrama na putas itong pagpangalagad sa Ginoo. Gamay ray sakit-sakit, unsa pa na, di na mo simba. Nga sa pagkatinuod lang, wala gyud angayan nga dili nato, wala kay rason nga dili kita makaalagad sa Ginoo mga igsoon. So, usahay ma-misinterpret nato ning kasimba mo ko sa Ginoo pastor, gaalagad man ko. Ang problema, tungod kay nag-ingon si Lord nga ang imong gibuhat sa imong isig ka tawo, mo imong gibuhat diri nako. How come nga nakaingon kang nag-alagad sa Dios, nga bisag suguon lang kay kasi imong ginikanan, gayaw-yaw, gabagutbot. How come nga nakaingon kang nakaalagad ka sa Dios, nga di ka ni kakaalagad sa imong isig ka tawo, nga imong mahikap ug imong makita ang Dios pakaha. So ato ning siguroon karon nga makasabot tag-ayo unsa kabugat ang consequence. By the way, mao ni ang problema nato karon. Napatay mga t-shirts nga nabilin niya ato tong ipahatod dito no. Gamay ra man noon to. Unya diha toy nagpaapas kay magpapalit unta niya kay wala may lugar kay arang kinabisihan kayo kay ga-prepare sa Jesus Reigns. So basin ugma or unsa basta kay karong si manaha mabisi jud ta. No. Ako mong sultian no. Pag mabikil gani mo, ayaw mo biya sa group chat. Ngano man, ikaw maoy na ay cellphone sa inyo ha. Unya, ang iba nimong members pamilya walay cellphone, to ay gi-announce didto, wala sila kabalo. Wala sila kabalo, kaya ngano man. Katong na ay mga cellphone, pananglit sa inyong pamilya na ay 5 mo kabuok sa inyong pamilya, napulo mo kabuok sa inyong pamilya, duha ra ninyo na cellphone, nang left the group ng duha, unsa nila pagkabalo? Ang uman. Sakdi ra guna, i-ignore na yung mga message, di pag yung kaganahan. Ay, kag mag-left the group ka, kay mao nang magproblema po sila appeal. Kay naadi ay dito'y gipang-announce, o niya, kay wala may nakabalo. Kay mamiya man mos GC o magka-problema, ayaw, tawon. So, anita padayon ta. Kining nagpadong maning ato ang kuano atong Thanksgiving celebration. Nya maoning panahon na nga ipadayag yun nato ning pag-alagad nga basin og wa nay sunod. Kana bitang mo serve ka, ibutang si mong una nga basig last na ni. That is why nga inig mo alagad ka, always nga best ang imong mahatag nga pag-alagad. Nasabtan na to, basig last na siya. So, buhaton lagi na to ang atong pinaka-the best. Gusto na ko nga masabtan ninyo ayo, unsa kadako kabugat ang singil, ang consequence, ang kasakit ug ang kabugaton. Sa dihang tagaan kag kahigayunan sa Dios apan magdumili ka sa pag-alagad, sa pagbuhat. Gusto na ko ka makasabot ana aron in the future wala kay basulon, wala kay i-blame. Amen. Kuan man good. Mana kay kwarta or wala, kabusta or dato ka diha, makaalagad man gyud ta sa bisan unsang paagi. Amen. Kaniadto, nay ma-hospital sa among membro pamilya or sa inyong membro sa pamilya, ang inyong mga igsoon or relatives, moingon dayog, wa man gupo ko ka bisita, kay wa man ko'y kwarta. Kwarta na lang gyud di ay tanan. Di day pwedeng mo adto na lang kadidto imo siyang istoryahan og dasigon nimo siya. Or imong ingnon tong gabantay, lakaw usa, ako say bantay ani, pangitag kwarta. Kaya wa man ko ikahatag. Puros na lang kwarta ba? So sa tinuod lang, sa bisan unsa nga naa nato, magamit nato na sa pag-alagad. Kamong naay mga motor, makapangalagad man mo. Namoy ma-invite diha sa Ginoo, Brad, Ter, kuhaon ka nako diri ayag kaguol. Na makapangalagad gyud ta sa bisan unsang paagi. Katong naay mga talents, magamit ninyo na. Tanan. Ay nga naman, kausaratang mabuhi. And sometimes, dali ra kahitang mo alagad sa tawo nga ganahan ta or nahigugma ka. Pero kay di man na may gustos Ginoo sa tong kinabuhi. Dili maputol ang atong tinguha sa pag-alagad, samtang naapatay kusog o gininhawa. Akong ipaila-ila kaninyo ning duha ka magsuon sa usa ka pamilya. Si Isaac, mga igsuon, gitagaan sa Ginoo og asawa, ang pangalan si Rebecca. Nakaanak siya duha, ang maong anak, dili kayo ko kahunat, no? Kay hapdos kayo kung tutunlan tungod atong gahapon nga grabe gyud kayo.
So, gitagaan siya duha ka anak, ang pangalan si Esau ug si Jacob. Si Esau ug si Jacob. Sa taguangkan pa lang, ga problema na si Rebecca, kay ano guning akong tiyan nga mura magnaay magsinuntukay ari sa suod. Unang nigawa si Esau, siya ang maguwang, unya sa gailuganay ba? Unya ang manghod mao si Jacob. Si Esau, sunod si Jacob. Natural nga ang Dios gi-honor niya ang iyang balaod nga ang mga firstborn ang unang anak naagid na nila ang panalangin kay sila man ang nag-abri sa sabakan. Gani ningon siya ang unang abot ihalad gyud sa iya kay balaan man ang una. So si Esau naa niya Esau man na siya sa ano? O niya, naan niya ang panalangin. Ingon nga siya ang kamaguwangan. Ang problema mao kini. Tungod kay kini si Esau, ang iyahang panginabuhi is mangayam. Kasabot mong mangayam, kanang manghunting bag mga wild animals. Samtang si Jacob, naalang sa panimalay, tabang og atiman sa panimalay. Tabang sa iyahang mother. Na? So, niabot ang panahon nga si Jacob mga igsoon, si Esau, igutom siya og ayo. Sa pag-abot niya, nakita niya si Jacob nga naay something bang giluto. Agsabaw ba to? Lugaw? Unsa ba to? And then, nakigsabot ni si Esau, ngadto kang Jacob, og niingon siya nga, hatagi ako anang imuhang pagkaon. Ang tubag ni Jacob, musugot lamang ako kung ang imong pagkamaguwang, paminaw mo kaayo ani. Ang imong pagkamaguwang, imong ihatag diri nako. Something nga wala masabti ni Esau kung unsay naa sa pagkamaguwang. Kining tao mga igsoon nga wala gyud kasabot kaayos iyang kinabuhi. Dali ra kay ni siyang maghimog desisyon, bahala nag unsay mo abot anis umaabot. Pero ang taong nakabalong nagvalue sa iyang kinabuhi, giplano niya ayo ang iyang kinabuhi usa siya maghimog desisyon. Tungod lang gyud sa kagutom. Tungod lang gyud sa lugaw, gibaylo ni Esau ang iyahang pagkamaguwang. Buot gipasabot, ang tanang katungod nga naa niya. Kung ako usa ka amahan, gipanag-iya nako ang tibuok buhol. O ang akong ipanunod ana sa 43 ta kalungsod, tama? 47? Sige, 47. So kung ako ang tag-iya sa buhol, mayon ko ang 40, akong ihatag sa akong kamagulangan, ug ang 7 kalungsod ihatag nako sa manghod. So mauna, example lang na siya. Kini si Esau, wa gyud siya kasabot. Wa siya kay balo. Unsa gyud ang meaning sa kinabuhi niya. Unsa kabililon ang iyahang mahuptan sa iyang kinabuhi. Ingon nga kamaguwangan. That is why iya rang gibaylo og lugaw. Ningon ang Bible nga pagkakita niya sa sabaw, ningon ang Bible pula-pula ang sabaw. Ug di gyud mo anang pula-pula, puwa na lang yun. Kay taga-buhol man ta. Pula ang sabaw. Pula-pula ang sabaw. But actually si Esau, puwa-puwasad ang iyang panit og balibuon. Gid-gid ta sabaw mag-focus. So, niingon dayon si Esau, ige. Sige Jacob, sige Brad. Magsuon man sila. Imuha na ang akong pagkamaguwang. Saon man na ako, mamatay ko sa kagutom. Ingon dayon si Jacob, okay? Bright kay Gos Jacob. Kabalog yun siya kung sa'y maangkon na ining maguwang. So, gidawat niya ang lugaw or unsa to, sabaw. O ang iyang birthright, gitawag sa birthright, ang katungod sa pagka maguwang nawala na sa iya. So, gitawag siya og iyang pangalan na usog
nahimong Edom gikan sa pagka-Isaw or Isaw. Nahimong Edom. Og siya ang amahan sa tanang kaliwatan sa Edomites. Gusto na ako ni nga every time maminaw tas pulong sa Ginoo masayod gyud tang tin-aw kayo natong mahibaw-an ni kayo say magbasa ta surface ra atong mabasa sa man ni Edomite sa man ni sila. Igsuon siya ni Jacob, ayang pangalan si Esau na turn to Edom ang iyang pangalan tungod sa sabaw. Amen? Lami kayo imong ngalan, tulo ka buok, Ana, Rachel, Christine. Unya nahimo rang maldita. Nausob ras us kabuok nga ngalan, maldita. Or nausob sa pangalan nga Hakob. Ngano man? Sabaw rin nakaingon. So, siya ang papa sa mga kaliwatan nga gitawag og Edomite. Kay nahimo mang Edom ang iyang pangalan. Sunod nga senaryo, gihimo nga ingon ni ani ang paagi. Masabtan nimo pag-ayo sa diyang tigulang na si Isaac, makita diha sa chapter 27. Sa chapter 27 sa Genesis. Ako ni paraphrase niya. Dito ta sa 27 karon magsugod basa. Tan-aw sa muna ako before tamantos 27. Genesis 27 verse 27 diha ta magsugod. Ang nahitabo niini ningon si Isaac tiguang nako. Parian ako si Esau kay ihatag na nako niya ang panalangin sa pagkamaguwang. Apan ang iyang himuon, magdakop una siya o kanang manghunting una siya, mangayam una siya. O wild games, kanang mga say, ihas nga mga mananap, ihalas nga mga mananap. Inig makuha na nimo ni, dalon nimo diri nako, lutuon, o ako ang kaunon, unya pagkahuman, ako kang panalanginan. So nilakaw dayon si Esau, dala ang iyang panabangka ug unsa pa, didto dayon siya sa mga dapit pangita sa maong mga wild animals aron makadakop gyud siya niini. But sa iyang paglakaw nakadungog si Rebecca and diha si Jacob. Niingon si Rebecca, Jacob, ang imong papa mag-release na og panalangin ngadto kang Esau. Jacob, ang imong himuon mao kini. Magluto tag kandeng or unsa na ilang lutoon unsay naa ninyo lutoon na to ni unya dad-a ngadto sa imong amahan og pagpakaron ingnon nga ikaw si Esau tan-awan ning pangalan ni Jacob di manghatag og lugaw kung dili gyud siya paboran dinhi na pod niingon na pod dito nga pagpakaron ingnon pagtakuban pagmaskara nga ikaw si Esau. So gibuhat ni Jacob ang mga balhibo, nagbutang siya mga balhibo sa kanding sa iyahang panit, og nagdala siya sa pagkaon, og niduol siya ngadto kang Jacob, ay ngadto kang Isaac. Ningon si Isaac, nganong dali makang naabot Esau. And then ningon si Esau, ningon si Isaac, ikaw pagyud ni, dali raman lagi kayo. Dool dire kay aron hikapon ko ikaw so iyang gihikap balibuon gyud si Jacob. Murag gyud si Esau kay namutang lagi balibos kande. Unya ningon siyang ang imong humot murag. Kay lahi man tong humot atong naaslasang kanunay magpuyo o kanang naras balay. Pero sa laktod nga pagkasulti ang panalangin sa pagkamaguwang nga angay untang ihatag ni Isaac dito gyud nahatag ni Jacob. Gigamit lang ni nga sitwasyon aron mahatagag katumanan ang ilang gihimong kasabutan ni adtong lugaw nga nag-ingon nga ako na ang imong pagkamaguwang. So, sa edad maguwang si Esau, apan kung maghisgot ka og pag-uswag sa kinabuhi, pag-angat sa kinabuhi, kadaugan sa kinabuhi, si Jacob og ang iyang kaliwatan mao gayod ang nag-una. Nga naman, unsa maning hitabua. Ato unang basahon, mga igsoon. Arita sa
verse 21. Verse 21 sa atras, chapter 27 sa Genesis 21, ingon. Miingon si Isaac ang Jacob, duol nga ri, aron mahikap ko ikaw, ug masiguro ko nga ikaw si Esau. Busa miduol si Jacob, ug gihikap siya ni Isaac, nga miingon, murag kang Jacob ang imong tingog, apan ang imong bukton, murag kang Esau. Di na niya sure, kay labo na ang iyang mata, di na siya sure. Ingon ang verse 23, wala makaila si Isaac kang Jacob, kay balhibuon man ang iyang bukton sama kang Esau. Iya na untang panalanginan si Jacob. Apan, nangutana na usab siya, ikaw ba gayud ang akong anak nga si Esau? Oo, mitubag si Jacob. Verse 27, miingon si Isaac, hatagi ako sa linuto mong sudan, kay mukaon ako, ug unya panalanginan ko ikaw. Busa, gidala ni Jacob sa iyang amahan, ang pagkaon, ingon man ang bino. Unya, miingon si Isaac, duol pag-ayo kanako, anak, og hagki ako. Sa verse 27, pagduol ni Jacob aron paghalok kaniya, gisimhot ni Isaac ang sapot ni Jacob, og gipanalanginan niya si Jacob, miingon siya, ang baho sa akong anak sama sa baho sa uma nga gipanalanginan sa Ginoo. So dinhi imong makita nga ang kayutaan nga maangkon ni ining Jacob nga kaingon siya mao si Esau, it means nga productive kaayo nga yuta. Mo'y gipasabot ana. And then in verse 28, hatagan kaunta sa Dios og yamog gikan sa langit. It means all kanang favor and blessing, ang tanang pabor magakanaog sa iyaha. Og himuon unta niyang tambok ang imong kaumahan. Grabe ang blessing, no? Hatagan kaunta niya sa daghang abot nga trigo og bino. Tanawa ra gud ni. Kini nga maong mga panalangin gihatag ni sa firstborn. Pero nganong naadto ni Jacob, tungod ba kay gilimbungan si Jacob, nang limbong si Jacob? No. Sa sinugdanan pa lang si Esau maoy wala naghatag og kabililhon sa iyahang pagkamaguwang, sa iyang birthright, sa panulundon niya, sa iyang panalangin. Kabalo ba mo, ikaw ug ako naa kay panulundon? Because ikaw karon ang first fruit sa atong Ginoo. Anak ka sa Dios, naa kay panulundon. Pero dagas mga Kristohanon, gipakawalay bili nila ang ilang pagkaanak sa Dios. Mauna nga kung magkinabuhi, kung muasta aning kalibutana, murag mga taong walay Ginoo ug iya sa kalibutan. Wala na ni sila'y Mateo 5:14 hangtod 16. Di na sila ganahan ana nga mayong ikaw ang kayag sa kalibutan. Ayaw migapila ana. Enough na namo nga moapil mi sa church og Sunday. Verse 29 niingon, mahimo untang sulugoon nimo ang mga kanasuran ug muyukbo unta kanimo ang mga katawhan. Mahimo kauntang agalon sa imong mga paryente ug muyukbo usab unta kanimo ang mga kaliwat sa imong ama, sa imong inahan. Tungluhon unta ang mutunglo kanimo ug panalanginan unta ang manalangin kanimo. Mao ni ang tanan nga panalangin nga gilitok ngadto kang Jacob. Kinsay nagsulti ani? Ang amahan. Kinsa ang amahan? Si Isaac. Diin maoy gi-honor sa Ginoo nga kung unsay isulti sa amahan before siya mobiya ngadto sa kamaguwangang anak, maoy mahitabo. Pero nganong adto man ni Jacob mahitabo, kay lagi ang pagkamaguwang ni Esau gibaylo na niya sa lugaw. Daghang mga Kristohanon nga ang langit ibaylo ra sa kalibutanong butang. Ang pagsimba ay baylurag dagat-dagat. Dagang mga ingunana, mga igsuon. Kaya nga tayo, pagka Sunday, siradong tindahan, siradong mga tanan nga mga buluha to na to, talik na to. Kay dili na to gusto nga ibaylo sa lugaw ang atong pagkaanak sa hari nga langit nun. Nakasinabot aning tanan. Amen. So naadtog yun siya ni Jacob. Human ni abot si Esau. Tanawa ha? Verse 30. Human ihatag ni Isaac ang iyang panalangin, milakaw si Jacob, og mauusay pag-abot ni Esau, gikan nga nangayam. Tananana.
So giluto dayon siya, nagluto dayon siya, Nagluto dayon siya, verse 31, nagluto usab siya lamian nga sudan o ginila niya kini ngadto sa iyang amahan. Miingon siya, tay, bangon o kana kining sudan nga giandam ko alang kanimo aron panalanginan mo ako. Verse 32, nangutana si Isaac kang Isaw, kinsa ka man? Si Isaw mitubag, ako si Isaw, ang imong anak nga magulang. Tanawa? Niyon sa siya? Ako si nga imong anak nga maguwang. Nganong naglitok pamangkag anak nga maguwang, nga ang imong pagkamaguwang gibaylo naman imong lugaw. Amen? Uwaw biya po nang mayuntag Christian ko, pero imo nang gibaylo, imong pagka-Kristohano na mga butang sa kalibutan. Uwaw na oy. Amen? Kinauwawan kay na, ningon siya, imong anak nga kamaguwangan. Sapagkat tinuod lang, maguwang yun ka. Kay una kang nigawas. Pero wala na nimo ang pabor, ang panalangin, ang hamog. Nga giingon nga magkanaog ngadto sa imong yuta. Wala na nimo ang giingon nga ang kanasuran muyukbo sa imong kaliwatan. Wala na nimo. And ato pag yun subayon, mga igsoon, ingon diha. Nangurog ang tibuok lawas ni Isaac. Nangutana siya, kinsa man di ay kadtong nangayam, og midalit ka na kog sudan ganiha, bag-o pa lang akong nakakaon sa pag-abot mo. Gihatag ko na kaniya ang akong panalangin, og dili ko na gayod kini mabakwi. Di na gyud pwede, na-release naman, nahatag naman. Ang pangutana, anong di man? Nga pwede ramang maingon si Isaac, ay Lord, nasayop day ko. Sala tong Jacob kanang limbong siya. Dali, padaol Isaw, mahimo kang kusgan, alagaran kas kanasuran, o ang imong kaparintian, muyukbo kanimo, mag-alagad kanimo. Nganong dito, mangyunto na sulti ni Jacob, nga niingon siya ang imong kaliwatan, ang imong kaparintihan, ang anak sa imong inahan, muyukbo kanimo. Ang tanang kaliwatan sa anak sa imong inahan, muyukbo nimo, o sa imong kaliwatan. Nganong dito, mangyunto, kay lagi, ang birthright niya, nahatag na. Padayunon sa nato. Sa pagkadungog ni Isaw ni ini, mihilak siya kusog og midangoy-ngoy nga nag-ingon, tay, panalangini usab in taon ako. Tanawa ra ko ni. Nahumana ang pangitabo. Si Isaw, mihilak siya ayo, miluhod siya ayo, mihangyo siya ayo, tay. Grabe na ang pakilooy. And pila na kawali ang imong madungog. And then, giingnan ka dawata si Ginoong Jesucristo sa imong kinabuhi o paminawan ni og ayo. Sa adlaw sa paghukom, sama kang Isaw, magpakiluoy ta, Lord, pasaylo ako, Lord, pasudla ko sa imong gingarian, nagidawat ta kanako, wala na. Humana ang paghukom, nahatag na ang paghukom. That is why sa atong pagka-Kristohanon, ayaw lugaw-lugaw diha. Siguro ang yun nga anak ka sa Diyos. Siguro ang anak ka sa Diyos, mga igsoon. Ayun, pasalamat ka. Kung mayroon ka, ay, igo na pod ko karon. Ay, kanunay yun na. Alangadi ta mga igo, ane. Nga para mang yun din nato. Amen? Sa verse 35, si Isaac mitubag, mianhi ang imong igsoon. Gilimbungan niya ako. Giilog niya. Mianhi ang imong igsoon. Gilimbungan niya ako. Giilog niya ang imong panalangin. Miingon si Isaw. Ikaduha na kining higayon, nga gitikasan niya ako, angay gayo di ay siyang nganlag Jacob. Diha ba nagsugod ni atong pinulong, ikaw hakog ka. Jacob ba nagikan? No? Angay gayo siyang hinganlag Jacob. Giilog niya ang mga katungod ko sa pagkamagulang, o karon iya na usab nga giilog kanako ang akong panalangin. Wala ka na ba di ay laing panalangin nga nahabilin alang kanako? Si Isaac mitubag kang Isaw, gihimo ko na siya nga imong agalon. Tanawa niya. Tanawa kung sa gisulti samahan. Iyang giingnan ang maguwang, Isaw. Gihimo ko na siya nga imong agalon. It means si Isaw nga maguwang mag-alagad na karon sa manghod. Nasabtan na to? Daghan nato dire dili ta kadawat sa assignment nga gihatag di Lord sa ato. Ngano po kung ako'y mag-alagad nga maguwang man ko? Ako'y timplay kape.
Pero sa pagkatinuod lang gituyo sa Ginoong maguwang ka og mas daghan kag kusog, mas ligon ka kaysa sa imong manghod aron imong alagaran imong manghod. Daghang mga maguwang red daog-daugas mga manghod. Sige pamirag dunggan, birahon ang buhok aning daplin ay ngani ba gising ani. Singkaharang manghod, kuno na. Kusog kayong mangdaog-daog og mga manghod. Nalimot ka nga ang maguwang nga si Esau mag-alagad sa manghod. Giingnan niya, gihimo ko nang agalo nimo ang imong manghod. Asa na ganita? Sa verse 38. Ano? Basahon sa nato na 37. Si Isaac mitubag kang Esau, gihimo ko nang agalon. No? O gihimo ko usab ang tanan niyang paryente nga iyang mga sulugoon. It means, tanawa ha, paminaw mo kaayo. Ang first hearer, ang una niyang gisultian, kinsa si Jacob. Kinsa isong Jacob, si Esau. Pero ang iyang gisulti, ang tanan nimong paryente, it means, umaabot nga kaliwatan. Kay duha pa maning iyahang gisultian. So umaabot nga kaliwatan, mahimo unyang alagad nimo. And then ingon diya, busa, unsa pa may mahimo ko, no? Gikahatag ko na kaniya ang trigo ug ang bino. Busa unsa pa may mahimo ko kanimo. Verse 38, apan nagpakilooy si Esau sa iyang amahan ug mingon, tay, maora ba kadtoy imong panalangin? Intawon panalangin ni usab ako. Onya mihilak siyag kusog. Nangayo sa siyag panalangin og mihilak siyag usog. Basultian kanako ang nahatag na niya iyahan na gyud na lahi na puning sa imuha. So imuha man unta ni. Pero kay gibaylo naman niya. And then niingon sa verse 39, dirita 39 hangtod sa 14 niingon, mao ni iyang gisulti kang Esau, mao ni ang naangkon ni Esau. Di ba niingon siya dito ni Jacob, ang imong yuta tagakan sa hamog, ang imong yuta fertile tambok kayo. O ang imong mahimo kang agalon sa imong kaliwatan. Ang kaliwatan nimo ang kaparyentihan nimo mualagad unya kanimo og sa imong kaliwatan. Ngadto kang Esau. Mao ni ang iyang gisulti. Nabaylo na ni sila. Esau 36 og si Isaac mingon kaniya, dili gayud mo tambok ang imong yuta. Imagine ko nun Ngano man Pastor, wait sa, libog lagi kayo. Si Lord ba, kuan siya, kanang naay pinalabi? Ngano di ayog parihuon niya, nga ang ka Esau tambok, o ang ka Jacob tambok pod. Mano man nga tambok ang ka Jacob nga yuta, unya ang ka Esau niwang. Nganong productive man ang ka Jacob, ang ka Esau dili di ay pwedeng himuon pong productive. Sa gikaingon ko na, kung kitang tanan hinmuon niyang mga dagkong businessman, kinsa na may mupasan? Kinsa na may kargador? So naag yun na alagaran. Nakasinabot lagi taan na ay assignment si Lord sa imo. Kung imuon kang agalon, dalaygon ang Diyos, si alagari ang Diyos. Pero kung imuon po kang servant, then buhatan na sa pag-alagad, gyapon sa Diyos. Amen? Pero si Esau, no, maguwang ko. Alagad na noon ko. Karon, gitagaan kag opportunity sa pag-alagad. Pero dili ka mag-alagad. Kay gusto nimo ikaw gyoy alagaran. Ingon siya, dili gayod mo tambok ang imong yuta. It means, kay di man ka productive, di adto ka, mag-alagad ka atong imong igsoon. Kay siya may naay productive nga yuta. Unya ningon diha, o makadawat og ulan gikan sa langit ang imong kaumahan. Mabuhi ka pinaagi sa espada. Ano daw? Mabuhi pinaagi sa espada. Manang manulong ni sila, sulungon nila, pamatyo nila, panguhaon nila mga kabtangan. Mone. Unya, verse 40, mabuhi ka pinaagi sa espada og maulipon ka sa imong igsoon. Unsay usab gisulti ni Lord? Maulipon sa? It means, ikaw maguwang, mahimo kang alagad sa imong igsoon. Mauni ang assignment nga gihatag ni Lord
ngadto kang Isaw. Then niingon diha, apan inigsukol nimo, makalingkawas ka sa iyang gahom. Inigsukol nimo sa imong manghod, dili na ka mahimo niyang alagad. Now atong padayunon ni. Sa laktod nga pagkasulti, for the sake sa atong nga time, si Jacob ay si Esau, sukad ni adto, nagdumot siya sa iyang igsuon o nagplano gyud siyang iyang patyon i-assassinate gyud niya si Jacob. Nasundan pa ko ninyo? Si Jacob, tungod kay nagplano man si Esau nga patyon siya, milangyaw siya og miadto siya sa dapit ni Laban, naminyo siya ni Rachel, naminyo siya ni Leah, nakabaton siya mga anak, og midaghan sila, may mga ulipon na siya sa iyang mga anak, may mga hayupan na sad siya, samtang sa laing bahin, si Esau pod, naminyo pod siya mga kanaanhon. Misanay sad si Esau, nakabaton siya mga army, mga kalalakinan. Karon, niingon na si Jacob, kinahanglang mo pauli nako sa yuta sa akong kagikan nga si Isaac. Dala na karon niya ang iyang anak, ang iyang asawa, ang mga anak niya, si Rachel o si Leah, o ang mga hayupan, o ang mga sulugoon, nagpanaw sila nga nagpauli mga igsoon. Atong tan-awon unsay sunod nga mga nahitabo. Ningon diha mga igsuon sa chapter 36. Gisgutan sa chapter 36 ang tanang kaliwatan ni Esau og midaghan sad sila og ayo. Gipanganlan sila og Edomites or Edom. Kay si Esau ang iyang pangalan na himong Edom, si Jacob ang iyang pangalan na himong Israel. Gitawag siya og Edom si Esau tungod kay katulad gining sabaw nga pula. Kanang Edom means red, pula. Nakasinabot ha? And si Jacob gitawag siya Israel because nakiglayog siya sa anghel samtang nagdamgo siya dito sa Bethel. Og niingon diha, gipadaygan siya pananaw, nakiglayog siya sa anghel og giingnan niya ang anghel, kung di ko nimo panalanginan, kung di ko nimo proteksyonan, di ka nakabuhian. So nakiglayog siya kutob kadlawon hangtod nga gitagaan sa panalangin sa maong anghel, napiang siya. O gingnan siya sa anghel, sukad karon Israel na ang imong ngalan og di na Jacob. Gikan sa pagkakawatan, limbungan, gihimo siyang Israel, it means victorious, madaogon. Kay nidaog siya sa iyang pagpakiglayog sa anghel sa Dios. Munang gitawag siyang Israel. Ang iyang kaliwatan gitawag og Israelite. Nahimo silang usa ka nasod og nabahin sila, nahimong duha ka nasod, Northern Kingdom og Southern Kingdom. Nasubay lagi nato, igsoon, amen? And sa verse 37, balik ta si Esau, sa nakigtagbo si verse 36, mga kaliwatan, nakaangkon na og mga hari, mga igsuon, ang tanan nga kaliwatan ni Esau. Samtang si Jacob, nagpanaw pa sila. Nagpanaw og nagtagbo sila. Sa ilang pagtagbo, mga igsuon, niingon dayon si Jacob sa iyang mga sulugoon, bahino na to ni. Kaya nakabalo ko ang akong kuya, buot mo patay na ako. Pagdala mo dito og mga peace offering, mga baka ihatag niyo ni Esau. Og pamatyon mo, ang kamo nga first batch nga mo abot dito, kung pamatyon mo, napay makaikyas sa akong kaliwatan. Ang ikaduhang kaliwatan, ang ikaduhang nga panon, gipasunod gihapon dito. Kay ang ikaduha, mapatay ang unang panon, ang ikaduhang panon, naapay makaikyas. Apan pag-abot nila dito, gitagbo dayon sila ni Esau, o gigakos dayon si Jacob ni Esau. Ni atong tungora si Jacob ay si Esau, ang iyahang grabing kaguol kang Jacob, medyo nais na. Usa nang nais sa Bisaya? Nahupay na. That is why gibati niya ang kamingaw, gigakos niya si Jacob. Og iyang giingnan si Jacob, uban kanako. Atong basahon mga igsoon. Naa sa 33. Genesis 33 verse 12. Miingon si Esau, tana, manglakaw na kita
og ako'y maguna. Verse 13, mitubag si Jacob, nasayod ka nga luya ang mga bata og anaa pay anakan nga mga karniro og mga baka nga nagkinahanglan sa akong pag-atiman. Kung pugson sila sa paglakaw, paspas bisag usa lang kaadlaw, mga matay silang tanan. Busa, una lang kanamo, og muhinay-hinay ra akog sunod. Agdon lang nako ang gikusgon sa linaktan sa mga hayop o sa mga kabataan, hangtod nga maabtan kanamo didto sa Seir sa Idumya. Paminaw mo ha, didto sa Seir sa Idumya. Buot gipasabot, dapit ni Esau ni. Kay mo ingon kag Idumya, kaliwatan naman na ni Esau. Pirti ng daghana ang kaliwatan ni Esau. Si Jacob may mga kaliwatan na pod siya og daghan na sad siya og sulugoon. Pero mas una si Esau nga midaghan. Ano fraternity si Esau. Mas una siyang daghan siyang army. In fact, kining time nga nagtagbo sila 400 warriors ang dala ni Esau. That is why nahadlok og ayo si Jacob. Nalimot si Jacob sa gipamulong ngadto kaniya sa iyang amahan nga nag-ingon nga ang imong igsuon muyukbo nimo. Nalimot siya tungod sa iyang kahadlok. And ingon ang verse 15, si Esau miingon, kun mao kana, ibilin ko kanimo ang pipila sa akong mga sundalo or akong mga tawo. Apan si Jacob bitubag, pagkamaayo nimo kanako, apan ayaw na kana buhata. Busa, ni adtong adlawa, mibalik si Esau balik sa Seir. Apan si Jacob may paingon sa Sukot og dito, nagbalay siya og naghimog silunganan sa iyang mga hayop. Busa ginganlan ang maong dapit og Sukot. Sa verse 18, gikan sa Mesopotamia miabot si Jacob sa syudad sa Sikem, sa yuta sa Kanaan, nga walay kadaot nga nahitabo kaniya. Nagkampo siya dito sa usa ka uma nga atbang sa syudad. Gipalit niya ang maong uma gikan sa mga kaliwat ni Hamor nga amahan ni Sikem og usa ka gatos ka salapi. Unya naghimo siya dito og halaran nga ginganlan niya og ginganlan niya kini og Il, ang Dios sa Israel. Muna nahitabo. So padayon na ta sa sugilanon og unsay nahitabo nila. Nang labay ang daghang kapanahunan mga igsoon, ang Idumya, ang iyahang area tuas siyas ibabaw. Og ang Israel dias sa ubos. Timan ini mga magsuon ni sila. Israelite kaliwat ni Jacob, Edom nga kaliwatan ni Esau. Sa paglabay kay dia pamantas Genesis, nilabay ang libuan ka mga katuigan. Nisulod na sila, naabot sila Egypt, nabalik sila sa Kanaan, nidagan na sila ayo, panahon na sa mga judges, naabot na ang mga kings. Sa diya nga abdaan na sila sa kapanahunan sa mga hari, paminaw. Ang Israel, ilabi na ang Juda, sa nabuak na ni sila, kanunayon ni sila sulong sa mga silingan ng nasod. Gipaminaw pa ba? Amen. Nagpaminaw pa ba ang tanan? Kalunayon sila sulong sa mga nasod. Sa panahon nga sulungon sa mga silinganan nga nasod ang Israel, paminaw. Si Idumya nga tuas ibabaw, maguwang niya. Humanan ningos Isaak, 1,000 katuig ang milabay, nga ikaw, mabuhi ka, pinaagi sa espada. It means, si Esau, ug ang kaliwatan sa Edomite, mga warriors di sila. Dili pag yun ni sila basta-bastang pagkahutong pagkakatawhan because lisod silang sulungon kay tuwa sila sa ibabaw. Gihilagway ni sila nga agila nga nagsalag ngadtos ibabaw sa pangpang nga bato. It means strong kaayo ang Edomites, ang Esau. Kaliwatan ni Esau. Then, kung sulungon si Jacob ang Israelites sa mga silingan ng nasod, ang trabaho ni Esau, proteksyonan ang iyang igsoon. Panalipdan ang iyang igsoon.
Si Edom manalipod kang Israel. Pero kabalo mo unsay gibuhat ni Edom? Manghod niya si Jacob. Ikaw Esau, manghod nimo si Jacob. Sa diyang si Jacob sulungon, si Esau nga maguwang ni Jacob, mutabang sa kaaway ni Jacob. Nakaibaw ba mo nga blood is thicker than water? Ang dugo mas lapot kaysa sa tubig. That is why bisag sige pa mo sinong bagay mong igsuon mo, bisag or mga bayi mo, sige mo linabnitay og buhok dito sa inyong bahay, pag usa ninyo masakitan, labanay dayon, tama? Muna'y nature sa mga magsuon. Because same ang ilang nga blood. Bisan pag ani kaparyentian, labanay ginatanan. Maglabanay na. Muna nga mga guol ta, kay mo yung mantag, nga man ko ni daog, hinoon ani nga puro, man na ako kaliwat. Nag-eleksyon, no? Agi hinoon mga paryente, may wa ni butar niya. Lagot kayo. Karon, bisag unsa mo kakontraan ang manghura nimo. Pagdaog-daogo na sa lain, sulong yung ka nga magawang tama. Nadunggan ko, tama ne? Pero unsay gibuhat ni Esau? Ikaw Edom. Sa diyang sulungon si Jacob, duha ka butang ang buhaton ni Esau. Unsa man? Una, kung sulungon na gani si Jacob, muadto dayon si Esau sa kontra ni Jacob ug moingon nga, ako'y bahala. Ako'y bahala unsaon nato nga masulod nato ang nasod sa akong manghod. Ako'y bahala. Unya og naay mo ikyas ani akong patyon. Sa ato pa si Esau, si Edom, si Edomite, ang mga Edomites kaliwat ni Esau. Wala lang nila hatagi og suporta ang nasod nga mosulong ni Jacob, ni Israel. Ila pagyod nga gihimo nga kung doon na manggaling makatakas, makasurvive, ilang patyon. Number 2, inigsulong, for example, para masabtan ginato og ayon eh. Ang North Korea ug ang South Korea parihong Koreano. Musugot mo nga ang Pilipinas ma North ug South na puta? Agila ug Tigre? Pareho silang Korean. Pero kung ang Russia makigubat sa South Korea, ang North Korea atos Russia mo tabang. Ing-ana ang gibuhat ni Edom. Edom, si Tatay Isaac atong papa igsuon ta. Nganong adto man kamo suporta sa atong kaaway? Ningon ang Bible nga magtindog ako. Si Esau nagtindog, ang Edomites nagbarog sa mga ikyasanan. Aron wagay makaikyas ni Israel sa kung panahon nga sulungon na si Israel. Imagine ako sa klaseng igsuon eh. Na may igsuon ngayong anak? Siguro yun ang imong sulungon. Basta na ay mo bikilan ang imong manghod, na mo bikilan ang imong kuya, na mo bikilan ang imong ate, bisag unsa pa mo ka kontra. Di na gani ka mangutana o gusto mo na itabo, ditso nagsulong. Ibton na mo itong batugan sa manok. Kinsa man na. Isog kayo ba? Karang dako-dako. Isog yun. And dili ni normal. Imagine libuan katuig na tong sabaw. Libuan katuig na tong ang pagkamaguwang nga naangko ni Jacob. Libuan katuig na tong katong giluto nga gipakaon ni Isaac ug iyang gibless si Jacob. Libuan na to katuig.
Unya kung si Jacob gipanalanginan, Jacob mahimo ka nga maune mo dato ka, muuswag ka, strong kay ka, gamhanan kay ka, walay makapildi nimo. Si Esau gitagaan pud og blessing. Kabalo mo, ang kaygayunan nga makaalagad ka, blessing na nga gihatag sa Ginoo. Kaya pag may opportunity kang makahatag, kung na sa imong bulsa, ayaw na guniti kay opportunity na. Kaya kung makaalagad ka kay naa kay mahimo, blessing na ni Lord. Ayaw guna-una nga ang blessing ra, katong pareha ni Jacob nga nindot yung balay, nindot yung sakinan, lami kay siya. Unya ako, wala ko kay pobre ko yung dili na may blessing. Kay ang blessing mauni, kay gayunan nga ihatag ni Lord nimo nga makaalagad ka. Ba't arang grabihang yung pagdumot sa iyang igsoon? Unsa to? He gives aid to the enemy of his brother. It means he refused to act as a brother. Dagan nato dinhi ingon ana mga igsoon. Dagan sa mga Kristohanong kasimbahanan ingon ana og kinaiya. Unayon og daot ang iyang kauban sa church. Adto pa gani panabi sa dili Kristohanon. Kung naa mo diri unsa man yung gipaabot? Magbag-o ta or latoson tas Ginoo? Adto siya mulaban. And number 2, ang worst. Number 2, kini. Number 2, inigsulungon na ang Israel. Si Israel, ang iyang kalalakinan, makigatubang sila o makigtinigbasay, makigira ang kalalakinan. So samtang wala ang kalalakinan, ang nabilin sa ilang mga Pinoyanan, mga kababayinan o mga kabataan, si Esau munaog gikan sa iyang dapit o iyang adtuon ang mga panimalay sa mga Israelita o pangawato niya ang mga kabdangan. Loting. Lungkabo niya. Ingani ka worse ni nga manghod. Ay akini nga maguwang. Duha kadako kaayong sayop ang nahimo ni Esau. Sa niagi gahisgot tag problema sa kaliwatan ni Isaac o kaliwatan ni Ismael. Karon, ang atong gisgutan kining kaliwatan ni Esau o ang kaliwatan usab ni Israel, ni Jacob. Duha kadagkong sayop ang iyang nahimo nga sa mata sa Ginoo dili na gyud pwede nga naapay remedy. Imagine, igsuon kaayo mo. Igsuon kayo mo. Di ba ang imong manghod pag nasakitan na, masakitan man sad ka? Di ba pag membros imong pamilya, sad-an na siya or dili, basta masakitan na siya, maglagot kas nakapasakit ana? Because muna'y normal nga lukso sa dugo sa pagka magsuon sa usa ka pamilya. Pero unsay gibuhat ni Esau sa iyang manghod? Wala na tagahisgot anig literal kaduha ka tawo nga magsuon. Duha ka kaliwatan na ni. Duha ka nasod ba? Edomites og ang Israelites. Unsa iyang gibuhat? Duha ka butang. Iyang tabangan ang musulong ngadto sa iyang manghod. Ug dili niya paikyason ang buot mo ikyas. At least ba man lang og ulanon ta diri og missile, magsubra si Lord og 10,000 ka mga Pilipino kay mao na po na iyang padaghanon sa umaabot. But ang gusto ni Esau, walay mabilin sa kaliwatan sa akong igsoon. That is why ugnay mo ikyas iyang pamatyon. Di yun na paikyason. Suluoy kayo ang mga Israelite. But good thing is this. Ang Lord kadunay siyang nagbiling o gitawag og remnant. Napa mo? Di mo sugot ang Diyos nga mapuo, binlan gyud niya kaliwatan nga mao na po'y mo sanay. Kung ang atong nasod magpakasala ni og taman, hukman ni Lord pinaagi sa mga kalamidad or pinaagi sa gera, pero dili ni maupos. Binlan gyud ni Lord og kaliwatan. So, padayon ra nga vice versa ginabalik-balik ni Edom ang iyang gibuhat sa iyang manghod. That is why, paminaw, nagpadala si Lord og magwalali usa ka propeta nga niwali ngadto kang Edom.
Dili pariha sa Nineveh. Nga ang nagwali dito si Jonah, nagwali siya paghinulsol. Dito sa Edom, wala gyoy paghinulsol nga giwali. Ang giingon ni sa propeta nga gipadala ngadto sa Edom, niingon gyud pagwali. Edom, ultimong katapusan nimong kaliwatan, wala gyoy mabuhi. And that is why nangutanan nako karon, i-comment, I don't know og kinsa. Ingon siya, Pastor, asa na ang mga Edomite karon? Unsa na karon sila? Ang katapusang buhi nga Edomian or Edomites, si Great Herodes, nga buot mo patay ni Jesus. Kinsa man si Jesus? Hudyo, kaliwatan sa Israel, gikan ni Jacob. Tanawa, gikan 1,000 years ago, sabaw ang sunugdanan sa away, hangtod dito sa kapanahonan ni Jesus. Ang last nga, ang Edomite nga katapusan nga maunahimong hari under sa Roman Empire, mga igsoon, kinsa man? Si Great Herodes. Ug buot niyang patyon si Jesus. Pero namatay siya og hangtod karon. Wala na'y gihisgutan nga dunapay kaliwatan sa Edom or ni Esau nga buhi bisag usa. Pero ang Israelite hangtod karon, puwerteng powerful kaayo mga igsoon. And listen to this. Unsay problema ni Esau nganong napuo siya? Nganong wa na siya kaliwatan nga nahabilin karon? He refused to serve his brother. He failed to act like brother. Gitagaan siya kahigayunang makaalagad, blessing gihapon na. Kabalo mo? Ayaw ran nyo gunaw na ang gamay raman niya akong sildo, magtrabaho og tarong og naa si sir, dir na akong tangtangog tarong ning mansa ni akong gilabuan, gamay ra sildo. Kung ing ana gani ka manghuna-huna, ayaw na lagpangandoy nga muuswag imong kinabuhi. Gamay kag sweldo or tingali giputlan na mong allowance. Kasi pang putlan dag allowance. Ginawa ra mong lalong. Kaya bang, mauro ganito, nawala ko dyan. Ano, manghisgot na, no? Manghisgot na direct mga kalipayon, be? So, grabe dyan kayo ang gibuhat sa magulang ngadtos iyang manghod. He failed to obey God's assignments sa iya. Giingnan siya mahimo kang alagad. Giingnan pagani siya mabuhi ka pinaagis espada. It means strong kaayo siya. Pero wag yun niya panalipdi ang iyang manghod. Grabe ang ilang away, no? Hangtod yun sa kaliwatan. Kamu dire, no sa may plano na to, magsige ra kita hangtod sa hangtod. Ngalagad na tas Ginoo. And listen, si Obadiah chapter 1, verse 4. Obadiah chapter 1, verse 4. Muna ang akong giingon nga prophet. Nga gipadalas Ginoo nga maoy muwali sa umaabot nga paghukom sa Edomian, sa Edomites. Obadiah, wala man siya chapter, no? Usara man siya kabasahon. 4. Abyas na siya Bisaya. Sige lang, sunod tuig magkaplagan na ni mo na, asa dapit. 1:4. Tingnan diha. Ari ko na tas screen sa tanaw. Sige, aling lang tas screen tanaw. Tanawag unsay description ni Lord ngadto sa mga Edomites. Iyang giingnan ang taga-Edom, paminawan ni. Thou exalt thyself as an eagle. Ingon siya, bisan pag maglupad kang mga naukanaw sama sa agila.
Kay ngano gani ni siyang gidescribe sa mas agila? Because ang iyang dapit, ang kahimtang niya, ang iyang economy, ang iyahang panginabuhi, ang iyahang kalipayon, tuwa siya sa ibabaw sa kanunay. Napuno ni siya sa kinawat. Nadato ni siya ayos mga kinawat. Tos ibabaw lisod siyang sulungon mo nang gidescribe siya as an eagle. But ningon si Lord, Thou exalt thyself as an eagle, and thou dost set thy nest among the stars. Bisag adto pa ka magsalag sa kabituunan. Thence didto, will I bring thee down, said the Lord. Bisag adto pa ka magsalag sa kabituunan, hulugon ko ikaw, nag-ingon ang Ginoo. Kinsay bangga ni Edom ang Dios. Well, isa ko sa panikakusgan ng mga nasod nga nagdaog-daog nato, o Dios na imo hukom, wa gyoy makapugong. Amen? Karon dili na mabikil ta, ayaw na tagkabikil aning problema sa itong nasod, magaway-away na sila, iyahay na sila. Ilang gubon ang usa, kay arong sila may ilhon nga maayon ninduton, pero sagdi lang, kay ang Dios wala nagpiyong. Ang Dios wala nagikatulog, wala ni pagtitagtilaw, wala giduka. Ikaw ron ang nagdukang naminaw, wala. Ang Dios wala nagduka, nagtanaw yun siya, nagdungaw yun siya kang Edom. And then ningon siya, Obadiah, sultii si Edom, nga bisag sama sa agila, mga naukanaw sa kalangitan, ug magsalag sa kabituunan, hulugon ko siya, nagingon ng Diyos. And that is why kining garbo delikado ni. Ang saklap pa nito dahil wala ganitay makayas kinagbuhi, magpagarbo pa ta. Kabalo mo anang wala ganitay makayas kinabuhi, magpagarbo ta. Muratag tawo ana ba nga gustong mo ginhawa, pero kisawsaw na to atong nawong sa tubig. Sa kahasangan, tanawa ang judgment ni Lord. And that is why, kung hatagan gani ka, og kay gayunan ni Lord nga makaalaga, do it. Kapoy ko, do it. Nakoy balatian, do it. Wakoy kwarta, do it. Buhata lang na. Buhata ragin na. So, bisag unsang kaygayunan, bisag kadlawon, bisag unsang kapanahonan, kung itugot lang sa Ginoo, may ginawa, may kusog, may tingog pa. Pag mayon na diri namatay, wali diri pastor, let's go. Pastor, ato dito magserenita kay wa pa ni kadungog sa pulong Ginoo, tara na. Walihan na to. Bisag unsang kaygayunan, nga naman gitawag man ka nga mag-alagad. Kamusab na amoy mga tawag sa Ginoo. Siguro ang unsay tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Tingali wa ka gitawag ni Lord aron ka madato. But gipanalanginan kaniya daghan og ayo kay gitawag dai kaniya nga mo bless sa uban. Amen? Mo bless ka sa uban. Nya nighatag nimo, "Uy, salamat kayo brad." Uy, sa Ginoo pagpasalamat. Ako nang punoy imong simbahon nga gi-bless kas Ginoo, pinaagi ra man ako. Kay ang nay anak ko hinatag man punoy sa Ginoo. Amen? Praise God. Now listen to this. Tanawa ang iyang judgment. Nganong ing ana na lang gyud kabugat ang iyang judgment because dili siya gustong moalagad sa iyang igsuon. So ingon ang verse 1, mao kini ang giingon ni Abias, ang giingon sa Ginoong Dios mahitungod sa nasod sa Edomia, kaliwat ni Esau katong gibaylo iyang pagkamagulang sa sabaw. Gitawag siya Edom kay pula. Unsa tong pula? Sabaw. Imagine na sabaw ra hinungdan. Nausob imong pangalan. Praise God. Na tinuod gyud ni. Nga sa sinugdanan sabaw ra gyud ang iyang gibaylo sa iyang igsuon, sa iyang kaugalingong kinabuhi. Sa sunod, tungod ra sa mga butang sa kalibutan, mulaban siya ngadto sa kaaway nga mosulong sa Israel. Sa palain. Inigsulungon ng Israel, iya pong pangkidnapon, iya pong iluting, iya pong panguhaon ang mga taong luya sa Israel. But listen to this.
Ingon diha gipadala sa Ginoo ang iyang sinugo ngadto sa kanasuran. Nadungog namo ang iyang gisulti nga nag-ingon paminaw, ngari kamo makigubat kita sa Idumya ni ana. Tanang kanasuran gi-invite ni Lord, tara sulungon nato ang Idumya. Diraon Pag si Lord na gani mo ko, mo kita mahimo. Kung imbitaron na ni Lord ang balatian, ang kawaladon, ang kaluyahon, ang tanang problema og ingnon niya ato ta sulungon nato sa dani, tanaw na tong ni mahimo. Piko tas atong tuhod ug moingon gyud tang, Lord, mabuhi ra ko sa imong kapasayloan og pabor. Because wala tayo kasukol sa Dios. Next, ingon ang verse 2, giingnan sa Ginoo, ang nasod sa Idumya, ipaubos ko ikaw og tamayon ka pag-ayo sa tanang kanasuran. Ngano ganing tamayon siya pag-ayo sa tanang kanasuran? Kay ang tanang kanasuran na ay remnant na bilin misanay midagan, pero si Edom hurot. How come the strongest wild nga nasod wa gyud nabilin? Ingon ang verse 3, gilimbungan ka sa imong garbo, nagpuyo ka sa usa ka kuta nga bato, anaa ibabaw sa bukid ang imong puloy-anan ug busa miingon ka sa imong kaugalingon, kinsa pay makapukan kanako. Tanawa ni siya. It means ang iyahang gitawag og kanang stability or kanang ang iyang pagkahimutang ligon na gyud siya og di na gyud kaya siya sa iyang panglantaw siyang kaugalingon, wa na gyud makatupong nako. Kay gani kung imo ning sulungon, maglisod ka ini kay puro mga warriors ni mga elite. Mga elite ni sila tanan. Plus tuwa sila magpuyo ibabaw gyud kay ang ilang nasod tama na nahimutang man ilang gipuy-an sa ibabaw nga dapit. Muna gani gi-describe sila nga nagsalak ibabaw sa bato, nagpuyo, nagpahimutang sa ilang puyanan ibabaw sa bato. Ningon sa siyang kaugalingon, kinsay makapukan ako. Muni kurat. Kinsay makapukan ako. Huwat lang. Timan ini. Kanang bakal, bisag kung saan ni nagdok-dok og bakal, digid siya maunsa. Pero iyarang kaugalingong taya maoy makaguba niya. Tama? Ang mga garbo, mga batasan nga dili mao, daw taya na sa atong kinabuhi someday. Dugta kita. Mas maayo kita, maghinulsol kita mga igsoon. Iyon ang verse 4. Bisan pag mulupad ka, mga naukanaw sa mas agila, o makasalag dito sa kabituunan, pukanon ko ikaw. Pukanon ko gihapon ikaw, nag-ingon ang Ginoo. Unsa di ay ang iyang mga sala, to as verse 5. Inigpangawat sa mga katawhan, panahon sa kagabion. Padayon ni nga judgment, no? Padayon nga paghukom ang giingon dia. Inigpangawat sa kawatan, panahon sa kagabion. Kuhaon lamang nila ang ilang mga nagustuhan. Og kon ang mga tawo mamupog mga ubas, ibillan gayod nila og jutay, hilaw ra ang ilang ibilin, ang hinog ilang kuhaon. Apan ikaw, gilaglag gayod sa hingpit sa imong mga kaaway. Tanaw ra gani. Unsa gani imong buhaton sa imong isig katawo? Labi na imong igsuon des Ginoo? Mausab ni ang buhaton ni Lord sa imo. Kung magpakaulaw ka, pakaulawan ka. Kung mangguba ka, gubun sad ka. Ano ni mga sikat kaayong debatidor? Kusog kaayong mangguba. Kamo mga sulpot mo, mga kuwan. Tanawa, kada debate, pilde sila. Sige silang maulawan. Kay kung magpakaulaw ka, pakaulawan ka, mangguba ka, gubun po ka. Nakasinabtan na ita mga igsoon? Ingon siya, ikaw gilaglag ka sa hingpit. Ingon pagyud siya, og mangawat ka, siguro ang imong kawaton nagyod katong mga mahal nga mga relo, pero katong labhunon, di gito ni mo dadon. Pero ang gipasabot ni Lord, ultimong basurang naas, basurahan, sod sa imong balay, kuhaon gihapon. It means, wagay mabilin ni Edomya. Si Edom, wagay mabilin. Og ang iyang dapit, mahimong perfect na deserto. Mahimong uga nga bato. Ang mabilin na lang dito, ilhanan na lang nga kaniadto sa libuan katuig may nagpuyo ni ini. Mao na lang. Ingon ang verse 6, og mga kaliwat ni Esau, nakaplagan nila ang inyong bahandi og gihurot nila kinigdala. It means, ikaw Esau, kawatan ka, ikaw na po'y kawatan og wa gyud mabilin. Amen? Verse 7,
gibudhian kamo sa inyong mga kaabin. Katong imong gitabangan sa una, mo imo unay nimo. Ana mulikay ka aning mga katawhan sa Ginoo kay adto ka makig-abin natong mga dili katawhan sa Dios. Awa. Kato po sila, gamiton po to. Nga mo pasakit sa imo ha. Napalain. Og hinginlan kamo gikan sa inyong nasod. Ang mga kaabin ninyo kaniadto maunay mo buntog kaninyo. Ang mga higala nga nakigsalo kaninyo mulit ag kaninyo og moingon, hain na ba ang ilang kanhing kaigmat? Kabantay mo ana? Kanang love kay nimo tagaan nimo bulak, tagaan nimo sa mga babae tagaan niyo bula bagong sapatos. Pero someday maoray mo pasakit nimo. Nyawa ka kabalong katong nasi mong likod nga di ka ganahan nga batan-on sa una, maudi ay ito ang gwapo na kay karon og mao'y giandam sa Ginoo sa imo. Namaynaw pa mo? Verse 8, ang Ginoo inigsilot ko sa Idumya, ningon ang Ginoo. Verse 8. Inigsilot ko sa Idumya, laglagon ko ang ilang mga maalamon ug wagtangon ko ang tanan nilang kaalam. Verse 9. Mga lisang ang mga magbubuhat sa Teman og pamatyon ang tanang sundalo didtos bukid ni Esau. Aritas verse 10. Tanawang verse 10. Diri sa screen tanan. Sa verse 10 tanawa. Ingon siya, for thy violence against thy brother Jacob, shame shall cover thee, and thou shalt be cut off forever. Kanang word nga cut off forever, it means wa gyoy mabilin nga kaliwatan niya. Ultimong DNA ni mo Esau, wa gyoy kita. Cut off forever. Og natapos gyuning kaliwatana sa panahon ni Jesus. Kinsa to? Walay laing gidungog nga kaliwatan ni Esau idumihanon, si Great Herod nga buot mo patay ni Jesus. See? Gikan sa sinugdanan, hangtod gyud sa katapusan, wala nagyoy laing pangandoy si Esau ug ang kaliwatan, patyon gyud niya ang igsuon nga Jacob, padungnas Israelite hangtod ni Jesus. Grabe nga away ni. Kinsa ba nato gyud dinhi di gyud makahatag og pasaylo? Kinsa ba nato dire nga gusto gyud ta nga hangtod sa katapusan gyung kaliwatan gyud ning atong panagbikil? Kristohano na ta. Ayaw na ning iapil-apil ang istorya sa lugaw kay Paris na ang uso ron. Ha? Nang naabot mo ko ana, no? And hopefully, kini manggong ma-educate tas Bible, mga igsoon, ma-educate tag ayos pulong sa Ginoo. Makaila tag ayo og kinsa ang Dios. And mauniti man og dili man assignment nimong madato og ayo og manag-iyag kumpanya. Kay ang imong trabaho mahimo kang sulugoon lamang. Kana nga trabaho o kana nga pagkasulugoon, assignment na nga gihatag sa Dios sa imuha. What if kitang tanan tag-iyag kumpanya, kisa na malay manarbaho, kisa na malay may driver, kisa na malay mo tahi at imo sinina, kisa na malay mo laba, wala. So na ay nagkalain-laing assignment nga gihatag si Lord sa ato. Og blessing kaayo gyud nga makaalagad ta. Balikon na ako to, kay personalan naman personal nagyod ni nato nga i-apply sa tong kinabuhi. Kamong mga anak, no, muadto mo sa inyong mga auntie, sa inyong mga uncle. Dadaan pa ninyo sila gasa, lami kayo mong pagtahod o pagtagad nila. Pero sa inyong mga ginikanan, ang ato rang gisweldo nila, mao ang pagpanginsulto. Ang atong gibalik nila, ingon nga sila, nag-atiman na to, gipatubo ta nila, maura gyud in tawo ng atong gisahod, gisuhol ang pagpasakit nila. Sultian mo na ko, lukso na sa dugo nimo.
o labi na kay Kristohanon ka, bisan pagani ang dili mga Kristohanon, manalipod sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Pero mualagad sa mga minahal nila sa ilang mga kinabuhi. Pero kita mga Kristohanon na ta, para nato, kung suguon ta sa atong inahan, bugat kaayo ang ipabuhat. Unsa di ka, gipadaro ka? Unsa di ka kanang gahugas ka og pinggan, gapasan kag 5 ka sako? Bugat kayo gyud. Ngano lagi og atos sa church ay pastor, asa silik pastor. Buutan man lagi. Pero sa mga minahal natos kinabuhi dili ta kahimo ana sa pag-alagad. Ako na magpadlong ko sa akong kaugalingon kay sa akong mga anak, sa akong asawa dako kay ko kakulangon, dako kay og sayop nila, nga maayo kay ko matiman sa uban, nga maayo kay ko panambagon sa uban. Pero sila sige na kong singkahan. Muratag si Isaw. Nga dili ka maong manalipod sa iyang igsuon, mutabang painoon sa mga taong nagsamok nila. Dauton pa ni mo ko na, ay anak, gina si mama, kayo kuan, mga si mama. Grabe nagbaba si mama, tao libakira kaya na walay, sama niya mong barangay te. Nga na, dyan si mama te. O ako'y imong ante, may nga ko liwatag, yun di ka. Isaw. Ug ato nang putlo na, ningon diha, ang imong kaliwatan shall be cut off. Kanang kinaiya nga pagkaisaw, ato nang putlon sa atong pagkakristohanon. Ikaw nga ni adire nga nakita daw kamo diha nga naa sa social media, putlo nato ning idumite nga batasan, because kung dili, forever shall be cut off in the presence of the Lord ang paingna nato. Putlon gyud ta, wag gyud mabilin. And that is why sugdi ang inyong pagkakristohanon sa inyong panimalay. Priority gyud na nga sa inyong panimalay. Kinsa tong nagwali ka ganina, nag-share sa testimony, ministry nato kanang personal gyud nga naa sa tong balay. So sige na ako na siyang sabuton, ako siyang ingnon, na ako'y gitigom-tigom, ug na ako'y blessing, ako din ang tigumon. Pero one day, i-bless raw niya kanako, kadiha na po kunin mo mag-seed. Ako sa ning isid dito, ako sa ning isid ani, ako sa ning isid ani. Kay maura ni paagi, nga natay survive ta, kay pabungahon ni Lord. Ni mo seed raw niya po kunin mo. 1 Timothy chapter 5, verse 6, verse 8. 1 Timothy chapter 5, verse 8. Ang dili mag-alagad sa iyang mga paryente, labi na sa sakop sa iyang kaugalingong panimalay, nagsalikway sa iyang pagtuo og mas dautan pa kaysa dili magtotoo. Laliman ka na. 1 Timothy chapter 5, verse 9. But if any verse 8, sorry. Balik ta sa 8. But if any provides not for his own, di ka mag-alagad, di ka mubuhat para sa imong kagalingong pamilya, and especially for those his own house. Labi nagsakop siyang panimalay. He had denied the faith and is worse than infidel. Mas lala pa daw ta, mas worse pa daw ta, mas dautan pa daw ta. Kaysa dili mga magtotoo, kaysa dili mga Kristohanon, kaysa wala nagsimba sa Ginoo, kaysa wala nagalagad sa Dios, kung dili ta ka maong mualagad sa mga sakop diha sa atong panimalay. Kaya nga dapat bahin-bahin na. Dili pwede sa papa na lang tanan. Dili pwede sa mama na lang tanan. Dili pwede sa mga anak na lang tanan. Bahin-bahin na. Pag moingon na siya, manglakaw ta. Di, manglakaw ta. Inigsulod na nag-CR kaya nagkaligo. Nagpaspas, hugasan ni mga bibiro na pang-ughon tanan, pang-butangan og mga gatas. Inigawas niya, siya na po'y magpadayon o sa pa'y andamunon ako na po'y maligo. Di man na po'y digsikir kag yaw-yaw, apong ka, pagdali niya, tsagana pamanggo ka, langay pamanggo ka. Ikaw rin ang gahapyod-hapyod, das manok, walay gibuhat. Ano dahil magtabangay taan eh? Because ang atong pagkakristohanon, kung imong tanawon ang Book of Ephesians, gitudluan diha tanan,
Kung mangita kanimog manual sa tanang kasimbahanan, walay lain ang ipiso. Itudlo dia, Kristohanon ka sa inyong balay, o makunsa maka sa inyong kasi yung balay. Tahuray mong ginikanan, igugma ang imong asawa, submit to your husband, bana, palangga, igugma ang imong asawa, mga anak, tao, di ba? Una, nga nagsidlak ang atong kayag sa Mateo 5, 14-16, sulod sa atong balay. Pero kung tapuan pa kas tapuan, isuda ka ayon eh. Nya kabalo ka, kanang imong pagkatapuan, inigkawala sa imong ginikanan, ikaw may magantos. Imang kakamanaw kung saan pagdiskartes kinabuhi. Ako lamang pahinumduman, for example lang ni, dunay membro sa tong pamilya nga dako kay siyag income. Dako kayo gyud siyag income. So, kamong tanan nagsalig ra gyud niya. What if kalit na siyang masakit, kalit na siyang kuhaos Ginoo, or kalit siyang mawala? Saan man ninyo? Kaya nga ang kada usa nato gi-bless ni Lord. Kadtong naa sa inyong pamilya nga dakog income kay naay trabaho, siya rabay naay kamot, kitang tanan gitagaan sa Dios. Siya rabay naay dunggan, naay mata, naay maba, naay tiil makalakaw, kitang tanan gitagaan sa Dios. That is why dili ta magsalik, kanya-kanya tayo diskartes kinabuhi. Kung maimo ang asawa nakadiskarte, ang bana nakadiskarte, ang mga anak nakadiskarte, dili kay muratag unsay tawag anang limatok kaila mo? Kanabang naa sa tubig nga mo tapot sa imuha niya, siyupon mo dugo. Linta sa Tagalog, limatok sa Dumaguete, sa inyuha sipsip. Dili ta ingon ana, nagapilit ratas usa, nagsalig ratas usa, suyop sa iyang kusog, kaon sa iyang kusog, wanag yun tayo gipanghimo. Gusto na to, dawat ratag limpyo tanan. And I tell you, kaya pobre kayo ang atong nasod. Because ang naghago og ayo, ang nag-uma og ayo, wala suportares gobyerno, ang walay gibuhat na naglingkod, hala, purpose na tatanan. Dili na siya mali. Because nakatabang nag-ayo sa mga kabos. Pero dili tanang kabos naghago. Doon ay mga kabos, nga kabos sila, kay naglingkod ra, nagyaka, walay buhatos kinabuhi. Muna imong suportaran, muna imong sulduan. Undangon nato ng kinaiya nga isaw. Pagkanindot unta, nga mga farmer, kay wala man sila'y ani, ato silang sulduan sa ilang inadlaw nga paghago. Doble ang ilang income, kay naapay halin ang ilang ibaligya ngadto sa market, paliton sa gobyerno, ibaligya ngadto sa market, halinon sa mga katawan. Dili na ta kinahanglang mag-import og gold, bugas, bisag unsa kay niya ng tanan sa ato Pero unsay problema nato? Ang mga Pilipino, mga isaw. And praise God, kita kay mga Kristohanon ta, magkat-on ta, nga di ko aning kinabuya, kadi ni mao ang gikaymutan sa Dios. Ang Ginoo nagpanalangin siya sa mga buhat nato, sa atong mga gipanglihok. Amen? Kaya dako kayo nako challenge na ako'y duha ka anak. Oh, Lord, unsaon ka na ko ni, nga sigurado yun nga inigdagko sila, naigugma og nagtahod nimo. So, dili lang kay puro sulti, i-train plus, dapat maoy ilang makitaan. Hindi malikayan ni ako mga anak, nga dagkog tingog. Nga naman, dagko mo sa mig tingog. Magdala! Magdala! Dagko mig tingog diri. Muta ng undoy. Silingan mi undoy. Sabta na to? And that is why, niingon ang Mark chapter 10, verse 45. Mark 10:45. Muna itong gibasa kaganina. Ang background nga si John o si James, niduol dito niya ningon Jesus. Pag maghari na unya ka sa Israel. Kaya ang ilang una-una, literal bang hari, marag prime minister, parang Netanyahu.
Himua ba ako nga naa sa imong tuo or na sa imong walar akong manghod? Yung si Lord, wa mo kasabot, makainom ba dayon mo sa kupang nga akong imnan? Makahimo ba dayon mo sa pagdawat sa bautismo nga akong gidawat? Yung siya, kaya na mo na. O, pwede di ay. Pero ang paghimo ninyo sa assignment nga nasa kong tapad, really, wala. Ang Dios mao'y nasayod unsay assignment ni mos kinabuhi. Kaya nga, papilion ko, mahimo kong CEO o usa ka dako kayong kumpanya. Example na to, kumpanya sa Ford. Lisa, na ko na sa kapilido, katubig, laligon kinang asakyanan. Katubig. Ford na, kay Ford ang pilido sa tag-iya. For example, mahimo kong CEO, tag-iya ko ana. And then dunay usapod nako ka kinabuhi sa laing bahin. Mahimo sad kong janitor. Ang problema kay nahimo kong CEO, pero ang assignment ni Lord nako janitor di ay. Mao nay dako kayong problema sa kinabuhi. Kanang wa ka nagbuhat sa unsay kabubuton ni Lord sa imong kinabuhi. Kaya nga sabi niya, Luke 10:45, napabata, amen? Hingon diha, for even the Son of Man came not to be ministered unto, but to minister and to give His life a ransom for many. Kanang word nga minister, alagaran. Mualagad. Nabatay gaan-gaan nga translation ani day kanang basig na ay laing translation ana. In other words, serve. Ingon siya even ang Dios mismo nagpakatawo ni ani, gitawag siya Son of Man because nagpakatawo gani siya. Came. Ngano mang naay word nga came? For even the Son of Man came. Wala man ningon diha, for even the Son of Man born. Ningon man came. Because diha na siyang daan, di siya kinahanglang pakatawo. Diha na siyang daan. Nagpakatawo lang. Munang came ang gibutang diha. For even the Son of Man came not to be served, but to serve and gave His life as ransom for many. In other, sa ubos, ningon siya, oras ni, even the Son of Man did not came to be served, but to serve and give His life a ransom for many. Bisan gani siya, ng atong Ginoo. Ang hari sa tanang mga hari, ni anhi siya aron pag-alagad. That is why, blessing kaayo nga makaalagad gyud ta mga igsoon. Daghan kay kong desire sa kinabuhi. And nagampo ko og kinsang tawhana ang akong offeran, ang akong siran. Because I know nga si Lord nakabalo man gyud unsa gyud ning angayan, unsa man gyud ang himuon. Nganuman, nindot baya kaayong mag-alagad ta nga partners ba magtinabangay sa pag-alagad. And kabalo kag nganong guol kayo ta, nganong wala man ko naapil sa ayuda. Sila ra baday gibahan. Ngano man nga, nganong sila ra man, nganong kami. Ing anak gyud ka. Basta kay magsigi kag pangita og mo serve nimo mo alagad. Pero kung tun-an gani nimo nang mo alagad ka, inignaay mo abot, thank you Lord, naana po'y laing ni abot nga katabang. Kay magbuhat pugog ako, magbuhat. Di na kinahanglan pang managan patag kongreso. Di na kinahanglan pang mahimo pa kang gobernador sa Bohol aron makalagad ka. Kay sultihan ka nako og mahimo kang politiko, maghimo gyapon kag ghost project. Kasabot mo ko sa nang ghost, kalag. Multo nga project. Pila may budget ana nga project? 300 million? Asa man naron nga project? Naanod sa baha. Ghost. Na-approve, na ay bidding, na ay master plan, na ay plano, blueprint, aprobado ang tanan, release na ang budget years ago. Pero asa ang project? Ambot lang.
Pangpicturan na tong ubang mga establishment, maune. Amen? Lisod kayo. So, kahigayunan gyud nato nga makaalagad. Ayaw pangandoy nga makaalagad kag dagko kundi ka magsugod og alagad sa ginagmay. Na may uban nato, kung madatog yung ko, mutabang yung mag-iskalar kung 20 ka buok. Kakahatag og 10 anong nasa imong tapad nga wanay balon ugma mo eskwela. Mangandoy kag maka-iskalar ka. Pag mata na kuno diha kay dugay na kag ginatulog mo nang sige kag damgo. This time, ayaw sayangi ang opportunity. Don't be like Edom. Alagaran nato ang usag-usa mga igsoon. Bisan unsang paagi, makaalagad gyud ta. Tug-anan mo nako. Sa inyong balay, ayaw pahubsi ang termos og ininit. Kay og naay magsinsos, ayaw ingnang mo kape ka, timplahe ipatong sa iyang tapad. Maunay pag-alagad. Di kay mananghid pa kag naniudto na ka maglungag sa ko. Siyempre maikog puya ang tawo. Dili na pag-alagad. Di na mao. Kaya magsige kog yaw-yaw ana ako mga sakop diri. Di ko gusto lagi nga maghulat mo ingnon. Pag naay mabot gawas ng lamisa, gawas ng unsay na adiha. Di kay mulakaw na usa pa mayon. Uy, mag-init sa unta ta. Unsay unta? O ako'y bisita akong ingnon sige pag-init ra niya ikaligo inigbukaw. Amen. Because opportunity kayo mag-alagad. Ini dito, mupalit kog kuan. Mupalit mi dito kanang pagkaon sa snack sa mga bata. Muingon ko sa kuasawa, apili na diag mga tabangong biscuits. Kayog nay mo bisita nato, o sa patamudagan nato kadun dun. Pari sa dun kito. Automatic na. Because samtang buhi pata opportunity kayo nang makaserve, makaalagad. Kaya pag uli ninyo sa inyong balay niya, bugnaw, kuto-kuto, way, ininit, tari sa church ba? Ari. Pastor, may kape diha? Kape ra magka. Hindi mo ka manghulam. No. Pastor, may... wala eh. Tinuod na igsoon. Huwata gyud. Kanunay kang nag-abang. Kanunay kang naghulat nga naay oportunidad, bantay gyud ka kini, kaalagad gyud kini. Pero kung ato ang kagalingon kanunay, stiman ini. Edom, the descendants of Esau was cut off. Nga naman, he refused to do his job, to do his assignment. To serve his brother. Dili unta tamong pakyas sa pag-alagad sa atong mga igsoon. Amen? Mag-ampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Daghan king salamat Lord nga naami karon mga nakatunan. Salamat nga na-trace namo unsa ka delikado ang paglikay, ang pagdili sa pag-alagad Ginoo. Dili pod ni namo masulting nag-alagad minimo kung wa mi tahong gialagaran sa among kinabuhi. Because you said nga, ang among gibuhat sa among isigataw, gibuhat namo diya kanimo. So tabangi kami nga makaalagad gyud mi o Dios. Salamat kay Lord nga sa bisan unsang paagi gamiton minimo nga makaalagad kayod. I-bless o Lord ang tanan nga niya pinaagi sa imong mga pulong. Og wala nay magpabili namo nga idom og panghuna-huna. Idom ang nga kasing-kasing o Dios. And we will live forever with you, Father God. Nga dili kami makat off sa imong presence o Ginoo. Salamat kay o Dios. Ang imong pagpasidaan kanamo nga bisan pa in the future ibutang minimo sa habog nga dapit. Sama sa agilang magsalag sa kabituunan. Kung ingana ang imong among garbo sa kinabuhi Ginoo. Ikaw mismo ang nag-ingon nga imo kaming hagbungon. Imo kaming laglagon. Salamat Lord nga magpaubos ipataas. Ang mag-alagad sa tanan, mahimong Pangulo. O ang mahimong Pangulo, mahigugma sa pag-alagad sa mas daghan pang angayang alagaran. Father God, i-bless kami sa bisan unsa, sa kusog, sa
mga material nga butang, dili aron maghimog among kaugalingong gingharian sa kinabuhi, but to build up your kingdom, O Lord, to serve others. Nga mahimo ming instrumento, nga mahimo ming channel, subayanan, agianan sa imong panalangin ngadto sa mga katauhan. I-bless ang tanan nga niya karon, Ginoo, sa among mga problema. Ikaw ang among maghupay og maghatag og kasulbaran. Sama kang Israel, sulungon man mi, daog-daogon man mi, apan someday justice will be served gikan nimo, Ginoo. Ang among mga kaaway ayaw sila sakita, pasayloa hinoon sila, bag-uha hinoon sila, sama sa imong pagbag-o diri kanamo. Kaming na ang among Thanksgiving Day, Lord. Sa bisan unsang paagi, gamita kami aron makaalagad, O Dios. We pray, Father God, nga dili kami makuwangan sa among preparation. Ilabi na, O Ginoo, sa spiritual namo nga pagpangandam, O Dios. I-bless ang tanang kasing-kasing o ang tanan nga mga hunahuna. And help us to understand, O Lord, every circumstances na mag-aabot sa among tagsa-tagsa kakinabuhi mga pamilya. And thank you, Lord, niya ng adlaw. Ang imong pag-serve kanamo, maulian kanamo sa pagsimba o hiniosang mga pagpasalamat. We pray nga sa among mga pagpasalamat, doon na po yung mga bagong pamilya nga mauluhod, magatahod o muduol sa imong atubangan, Ginoo. Salamat, Lord, diyan ang adlaw, mga bisita, ang imong mga pulong, maghatag og kagahom nga madala nila sa ilang mga pagkinabuhi. And Father God, thank you kaayo sa matag mensahe nga among madungog nga naghatag kanamog dugang paglambo kalig-on sa among pagtuo ug pagsalig diha kanimo, Ginoo. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan tanang dungog, himaya, pagdayeg among gibalik kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kita tanan magaingon, amen and amen. Asa to nga